Dolores? Pagdali ko, ma! Ngayong hapon, ma'am, nami delivery para sa inyo, ma'am. Ikan ni sa Ruby, kanang sa Kalinan, good ma'am. Nami delivery para sa inyo, ha. Nagrequire ka o component, ma'am? Wala ka nagwa, ma'am? Nabayan ni order delivery karon, ma'am. Dapat kagahapon pa siya i-deliver. Wala ka nang utang, ma'am? Ang inyong pangalan si Ma'am Dolores Hilaran. So para dito sa inyong, ma'am. Wala ka nang utang, ma'am? Wala, ma'am, naanak ko yan din ang component. Idala na namo. Kasi sa inyong mga anak nag-order, imo ba na, ma'am? Wala man po. Sa papa ko, siguro pakutas na nabuang na ni Ron. Papa, inyong mga anak kaya, ma'am? Buot, may nagpapa ko. Oo, tawalas papa pangutang. Wala, nabuang na rin. Nagyawag pa. Sa papa ko. Wala man po nang utang, Ron. Wala ka nag-utang, ma'am? Hala, gidala na baya na mo, ma'am, na dito. Ipangalan sa imuha, ma'am. Dolores. Ang kanang imuha, ma'am, gidaw na naman. Gidaw na siya. Amo na lang siya i-deliver. Ang delivery charge na lang inyong bayaran, ma'am. Gikan sa Kalinan sa inyong diari. 800 lang man, ma'am. Barato kaayo. 800 lang man, ma'am, ang mabayaran lang. Kasi kung ani para ni sa imo, wala ka nang utang yun? Wala ko nang utang, oy. Hindi ka nang utang pa. Ano, isa ka nag-order ani, ma'am, na para magiging sa imo, ha? Nabuwang ni Ross. Ay, kung dili nimo gusto po kaon, ma'am, okay lang. Amo lang kung dalaw balik. Dalaw na lang mo balik o tan-awon nimo, ma'am. Tan-awon na nato, ma'am. Kaya kung dili ka gusto, amo lang kung dalaon. Ay, kinsa, naman siguro kay kautangan diri, ma'am. 800 man lang. Asa sa papa nimo? Pero, papa. Ron! Nangutang ka, Ron? Ha? Nagkuha ka na. Nusa man na, uy? Ato Kalinan. Ito ka lang. Satu binigay sa ilakay kong umbak. Ilakay binigay sa umbak. Kira pag isa. Saka pa na siya kumbak na. Sige lang, dagat na sila dibayan mo. Baba, bata ka nagkuha. Ako. Ang bulan ani is 1.7 lang. No? Gamay ra kayo mo. Papa ma. Ikaw nang utang ani sir? Wala si sir, siguro ay nagkatawa lang. Ako pa yung pangalan yung magdala-dala. Hayaan mo na. Ikaw masawa. Ikaw man asawa. Ako nangutang. Pati nga, magkita. Ya, priso ka na ya. Wala lang ya. Para ka kwan. Madalawan sa ma. Ya, tanawa ya para ka mapriso. Kung dili ka, okay naman kayo man. Open na to diri, ma'am, ha?
Ya, tanawa lang ya, para di ka mapriso. Ano? Bilin sa mga ginaya. Sadan mo kanay. Isa lang mo daw mo daw. Nagsunsa to ni mo bata. Kailan mo pangutang? Wala mo ka nang utang. Allah kay kanay ya daw. Dako kay ko na ya. Bayaran mo na ya. Dako kay utang na ya. May tingil. Wala ka nang utang dito ani ma'am. Kay barato ra ka nang kaya ra gyud ni bayaran sa imong bana ma'am. Dako kay sildo. Wala ka bulan. Wala bulan. Mabayan na lang. Okay na kay ka ma'am. Gamay ra makay delivery charge mo 800 lang. Kaya ra kayo ma'am. Ang gusto na mo ikan awon sa sulod. So langan ra gyud ka ani ma'am. Pero wala mo nang utang. Na? Di pa kay anda mangutang. Okay, sige ma'am. Open din ma'am. Tanaw na ko kung sino ka. Ako lang. Ha? Oh, dagan ka. Pangayuan ka rin ka 20-20. Saro ka. Diri ka, ma'am. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nahadlo ka sa component, ma'am. Nakoy ba sa message, ma'am, ha? Happy birthday, mama. Namo, unta tagaan pa ka og taas na kinabuhi. More happiness in life. Stay healthy and padayon sa imong pagkabuutan. Ma, salamat sa tanang sakripisyo o pag-atiman sa among agikan sa gagmay pamihangkod karon. Nanidagko nami. Dalaga ulitaw na dyan imong mga anak. Ma, sorry. Usahay kung dahil may kulong o sige may pabadlong sa imo. Love kayo ka na mo, ma'am. Kabalumi nga daghan mga trials na atong nagian. Bisan pa man sa kalisod, nilaban, gihapon ta, kauban sa pag-ampo. Unta ma, mahappy ka sa among gamay na sorpresa o enjoy lang ang imong birthday. Salamat sa tanan ma and we love you so much. Gikan sa imuhang mga anak. Okay. O sa imuhang birthday wish, ma'am. Nagpasalamat ko sa kapag sa kurong tuiga. Bayari. Salamat ko sa mga anak. O sa imong masulti sa imong mga anak, ma'am. Proud kayo ko sa mga anak nga. Love day ko nila. Yes, so gikan sa among ma'am, happy birthday. I hope and I pray ang ipangayo nimo ihatag sa Ginoo. Nahadlok ka sa component, ma'am. Ha? Nahadlok ka? Oh, naaka ma'am, happy birthday. Oh, nakadawat ka din anak sa una, ma'am. Oh, gikan sa imong ba nakadawat ka? Hey, happy birthday. And then ako na papugo balon. Happy birthday. Oy, kwarta na. And then asad kay cake. Kanawa imong cake, ma'am. Birthday gwapa ka. Unsa imong masulti, ma'am? Sa imong birthday karon. Salamat nga. Karon sa birthday sa kanila. Karon pa dito na kada mo ani. Deserve kaayo, ma'am. Deserve gid kaayo sa mama nga buutan nga makadawat og ingon ani nga surprise gikan sa imuhang mga anak. Bisan pa man sa kapait, sa kalisod, sa pandemic, pero gihatagan jud kanila dako kaayo nga panahon ug makita nila ang ilahang gugma sa imuha. Gikan sa amo, ma'am, happy birthday. And I wish and we pray na ang desire sa imong heart ihatag sa Napos kay
birthday. Napod kay paano. This ang imuhang ikas 57th birthday, dili gid mo makalimtan. Okay, happy birthday once again. Okay, let's take picture, ma'am. Dili ka